daghan ang higayon nga misway ta pag-adto sa inyong probinsya. Apan dili na gani maihap sa tudlo ang mga higayon nga nangadto ta sa inyo. Apan ang imong amahan lain kayo sinultian. Wa gani ta padayon na sa inyong bahay. Sakit ang sinultihan ang imong amahan. Kay wa na kuno siya anak, patay na ang ilang anak. Pero siya rin naman sa Vince. Kung magpabilin paghihapon siya magmagahi. No, sige. Ato Yan, maapas lang yung mga anak. Kung magdamag mga anak, Vince, si Shane Perla dad Ipadala ang doon mo ka mga anak, Perla. Gusto kong ikahimamat sila. Nga ako mga apo. Sige lang, ma. Dad-unti ka rin sa kwarto ni Jennifer. Aron imo siyang mahimamat. Kutod sa mahimo. Di ko gusto makagawa siya din, Grounded? Ang usa mo ka anak, Perla? Matubag ron ang imong pangutana, ma. Vince, alas 10 ang klase ni Shane. Pwede pa pukaw siya ang mamahaw. Ingon di mo anak din, mag-unos o pangaon? Hindi mo niya anak mo nakatunan sa ato, Perla. Kinahanglan magdungan yun ang pamilya sa pagkaon. Grasya good ka ng atong gatubang. Okay, dinananti ka lang ano na? O sige, sweetheart, mangandam pa ko. Tingalig malate ko, mukaon pabaya ko maligo. Wait, Shane! Yes? Unsa ka na, Elmer? What if Shane na sa imong dibo, i-announce ang po datong engagement. Gusto manggod na ako na early next year, magpakasal na ta. Basin okay makakuha ko bakasyon sa work ba? Kaminyoon na day ka? Kung okay ra nimo. Sabutan ta nagbalik, okay? Bye! Okay, bye. Gusto na magpakaslan si Shane pero tungod man na makita na ko si Jinjin. Gusto ka akong buhaton? Ma, responsable na si Shane Pearl. Nahibaw na siya sa angan yung buhaton. Masuko man sana siya kung pagkawanog sa'yo. Mamata siya sa kaugalingon niyang kabubuton. Sabihin na lang ko si Shane Pearl. Nahibaw na siya sa iyang responsibilidad. Depende ka na sa inyong pagduma sa inyong mga anak. Kung i-implementar ninyo sa inyong mga anak, maokini ang inyong buhaton nila nila. Ma, lahi na kayong bagong tubo, Rol. Kung imos lang i-martial law, mo rebelde. Unya kung imong panungtaring pagkadominante ay mulayas na. Ay, Vince, pag-prepare na lang ka. Malay ka sa imong klase. Sige, ma, excuse lang muna ako, ha? Apan sultihan ka nga, nalipay kay ko, nga may anhi ka. Salamat, Vincent. Bisag problema ang hatod ko sa inyo. Sige ma, ha? Atoon ako kay may klase pa ko. Ha? Sige. Dili ko gustong mulayas si Shane Pearl. Tungod kay di siya makagusto sa among pagkadominante. Ang importante, Perla, nga gitudluan mo ang imong mga anak sa maayong kamatasan. Ang pagamatinahoron, ang pagbinuotan, ug labaw sa tanan, ang pag-ila, ug ang pagtahod sa Dios. Dili na siya natudluan ni anak si Shane Pearl, ma. Kadiyot, tiganin na ka na nagsigig hisgot yan ang nga Shane Pearl. Ang usad mo ka anak, unsa gani ka do? Jennifer? Uy, pulos ka din nagadasin mo nga, Perla. Pagbuot na ni Vincent, ma. Pero ma, gikauwaw ko ang among panganay nga si Jennifer. Para na ko, wa siya ma-exist ng kalibutanan. Nga nang ingon man ni anak. Dili maayo nga doon na kay pinalabi sa imong mga anak. Kinahanglan fair ka gyud sa imong mga anak. Si Jennifer, ma. Siya ang bunga sa inyong pagsalikoy na ako kaniadto. Si Jennifer ang resulta sa pagtuman ni Vincent sa iyang responsibilidad din ako tungod sa mga kakulian. Wa ko ikaw yung sabti, Perla.
Tara ma. Dadunti ka sa kwarto ni Jennifer. Aron makasabot ka. Dali ma. Papa Jesus, good morning. Mama Mary, good morning. Papa Jesus, halok lang Jingjing. Huwag ka uban ka warto. Halok Jingjing, balanggoon na sa kwarto. Uy Jingjing, balanggo kwarto. Mama, Lee Jingjing! Mama! Lee Jingjing! Mama! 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 Ami Jingjing! Ami Halok lang Jingjing, balanggoon na food kwarto. Luoy lang Jingjing. Suod man. Nangabli ka man lang, awag gani manok to. Daon sa ba diferensya, anak ma? Manok pag ug sa dili parehas ram. Pagkadaghan, labi as mayong kamatasan, ni ining giwagtang perla. Matubag ni mo ma ang tanan nimo mga pangutana. Dali. Kini. Mauna mo pangalan ni Vincent. Si Jennifer. Bata? Kinag ako silang staff toy. Yes, ma. 23 anyos na siya. Pero yung kabuot 5 anyos pa. Mauna hinungdan nga gikauwaw ko siya, ma. Gikauwaw, perla? Dili kay gikauwaw lang, ma. Di kasilagan ko pag siya. Dili ko lang tuyuon, ma. Magsurok ang akong dugo niya. Tungod kay siya nakaingon, ma. Kung nanong dagang mga kasakit na miabot sa mong kinabuhi. Sa pagturok pa lang yan sa akong sabakan. Dagang nakag-trials na miabot, ma. O siya mo'y hinungdan. Nanong gikasilagan ko ninyo ni Papa. Perla? Dili ka makatarungan ni Ana. Dili mo siya nuugan sa tanang hitabo. Dili niya sa nga naumol siya sa imong sabakan. Buisit na siya, ma. Daghanag ako gitumar. Aron malaglag siya sa akong sabakan. Pero wag gihapon makuha. Ang resulta, nagtao siyang pahong-pahong. Kung siya ang imong ipakasa, sa imong mga kahuyang, sa imong mga sayo, ang inosente mong anak, ang hanukan mo sa imong pagbasol, nagtuo kang sa pagbuhat mo ni Ana. Katabunan mo ang imong mga sayo. Ayaw lang waya, Mama Pearl, oy. Ito, ako tinulang magsiyanan nito. Dali, lakot lang po ako. Gagangkot lang ka, Jingjing.
Jinjin, ako po. Matalo ang sinulolin ko. Ako nagkakatampo sa imong gitarasan. Kung panahon sa likwad sa mga nimo. Kung amo pa sa gitawag ko ginahan. Kaya pagsapat ko. Di yung siya makalauna sa pagpagkuha nimo. Katailuan ni Jinjin. Natawag ka unsang liman. Hindi sa kalibutan. Dili unta batiog kasilag mga niyo pera. Pasayloan ni sinolo ni namin Jinjin. Ayaw nang hila ko. Luoy man Jinjin. Ugi Panginoon, ug mga walay subok, mapailubon ug matuod, ug mga walang kawaw, ang kainit walay pagkabugnaw, kug mga labi kabililhon ug kadalay ko